Silangan na galawin sa kadagatan, diha sa mga sakayan, na nagpapatingin gayon diha sa kalawran. Silangan ang kakikita sa mga bungan sa Ginoo, sa iyang mga katingalahan, diha sa salamati ang Ginoo, kay ang iyang bugna walay katapusan. Nagpakita bang sila sa Ginoo diha sa ilang kalisdanan, sa ilang katalagman, ginawas niya sila. Ipahilom niya ang unos ngadto sa mahinay nga huyugoy, ug ang mga balot sa kadagatan sa iyang gilinaw. Salamati ang Ginoo, kay ang iyang bugna walay katapusan. Nalipay sila nga silang gilinaw, ug ginala sila ngadto sa gipangandoy nilang dunggonan. Pasalamat na sila sa Ginoo tungod sa iyang kaayo, ug sa iyang katingalahang mga buhat ngadto sa mga anak sa katawan.